Girumbog sayo sa mga kandidato sa Davao City ang ilang TAGSA-TAGSA ka mga voting center karong adlaw sa eleksyon. Pasado alas 9 sa buntag, nibotar ang mayoral candidate nga si Attorney Carlo Nograles sa iyang clustered precincts sa Teodoro Palmahil Elementary School sa Quirino Avenue. Katbang ni Nograles pagkamayor sa Davao City, sila kanhi President Rodrigo Duterte, Bishop Rod Cubos, Joselito Tan ug Jonathan Julaine. Sino man ang naging kandidato nila, kung sino man ang sinuportahan nila, lahat po tayo ay Dabawenyo, lahat po ay taga-Davao, at lahat po ay dapat tulungan kung nangangailangan ng tulong, at lahat po dapat Human ni Carlo, nisunod og butar ang iyang igsuon nga si Migs Nograles sa parehong eskwelahan. Magpapili pagka-kongresista sa unang distrito sa Davao City si Migs Nograles. Makaatbang niya si re-electionist Congressman Paulo Pulong Duterte nga anak ni kanhi President Duterte. Mibotar sabog sayo sa iyang clustered precinct sa Bayanihan Integrated School sa Matina si Vice Mayoral Candidate Bernie Alag. Kuyog ni Alag ang iyang asawa. Makaatbang ni Alag pagka-vice mayor sa Davao City sila Mayor Sebastian Baste Duterte, Richard Alcibar ug Oye Soriano Barcena. Nalipay ko kay hanay kayo diri sa amuang presinto school, no? Walay taas nga pila, wala ga lisod ang mga botante, and we have a good weather today. So, generally very orderly and peaceful lang ato ang election. We expect for the best sa grupo, but we also pray, no, kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, ang kabubuton sa mga botante maogoy mugawas karong nga eleksyon. Nakabutar na sab ang mag-igsuong Paulo ug Baste Duterte sa ilang TAGSA-TAGSA ka mga voting center. Sa Katalunan Grande Elementary School, nibutar kaganyang buntag si Paulo Duterte. Re-electionist siya pagka-congressman sa 1st District. Kuyog niya nga nibutar ang iyang anak nga si Rigo Duterte nga nagpapili isip konsyal sa unang distrito. Samtang pasado launa karong hapon, nibotar si Sebastian Baste Duterte sa iyang clustered precinct sa Katigan Elementary School. Alas 7 sa gabi natapos ang piniliay sa 2025 midterm elections. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.